Usa ka lalaking giingong utok sa online sexual exploitation activities nga ginahimo sa Iligan City. Priso atol sa pagsilbi og search warrant sa iyang lugar. Gani atol sa maong operasyon, usa ka minor de edad nga lalaki ang na-rescue. Ano ang report? Dakpan sa mga personahe sa Regional Anti-Cybercrime Unit 10 uban ang Iligan City Police Office ang 37 anyos nga si Stephen Pasilang, 15 residente sa Purok Lacambini 2, Barangay Tubod, Iligan City, pinaagi sa pagsilbi og search warrant. Ang suspect mo'y gitudlong utok sa online sexual exploitation activities nga ginahimo sa mong lugar. Sagad kuno sa iyang ginahimo ang pagvideo sa pagpakighilawas sa mga minor de edad nga iyang mabiktima. Iya dayon kini i-upload sa social media. Gihaylo kuno sa suspect ang mga minor de edad nga biktima og kwarta. Dito nakita na to kanang gikandak na to off-site investigation or off-site inspection. Nakita na to ang katong mga hulagway sa minor de edad, babae ug lalaki. Atong estimate ato na sa 14 to 15 years old, gahimo og sexual intercourse. Atol sab sa mong operasyon, na-rescue sa kapulisan ang usa ka lalaking minor de edad nga gituwang biktima sab sa mong moto sa suspect. Ang mong biktima gi-turn over na ngadto sa CSWD. Nagkadaiyang kaso ang ipasaka sa suspect sama sa RA 110930 o Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children and Anti-Child Sexual Abuse or Exploitation Materials, Trafficking in Persons ug Sexual Abuse. Ko ato patong imo exploit ang mao for digital examination, request nato sa korte, pinapatay makita nga mga uban nga mga bata nga gi-abuse or kinsa man ang ilang mga client ato. Pahimangno sa otoridad, hilabi na sa mga ginikanan sa mga minor de edad nga bantayan gyud ang lihok sa ilang mga anak ug dili tugutan nga malambigit sa mga susamang mga ilegal nga kahimuan. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.